Ako kang gihangyo sa pagpiyong sa imong mga mata ug pagduko sa imong ulo kay mag-ampo ta. Labing balaan ug gamhanan namo nga Dios Amahan nga naa ikaw sa trono sa kalangitan. Ginoo, ikaw ang tag-iya sa among kinabuhi. Tag-iya sa tanang butang nga among naangkon niining kalibutana. Daghan kaayong salamat Ginoo sa imuha nga paggiya kanamo sa tibok adlaw, sa pagprotect nimo kanamo sa among mga biyahe ug sa among mga lakaw, sa among pagpanarbaho, pagpanginabuhi Ginoo nga hangtod niining mga taknaa ania kami Ginoo naga-enjoy sa gasa sa kinabuhi nga imong gitanyag alang kanamo. Salamat Ginoo sa panalangin sa palibot nga amo ang makita ang imong creation, sa mga panalangin nga usahay amo nga ma-overlook sama sa maayong panglawas, financial stability nga makahimo kami sa pagkaon ug sa pag-enjoy sa matag adlaw katulo sa sa usa ka adlaw sa among pagkaon Ginoo nga makakaon kami Amahan ug salamat kaayo Lord sa imuha nga paggiya kanamo sa paghatag namo kaalam sa pagpadayon sa among mga buhat sa tibuok adlaw. Salamat Ginoo nga bisan sa kadaghan nga mga panahon nga amo ikaw nga makalimtan apan ikaw anaa gihapon nagauban ug nagaamuma kanamo. Aduna kami mga gihambin nga mga balatian Ginoo. Kami nagahangyo sa imong malumong kasing-kasing nga ikaw magahupay ug ayo niini magahikap sa among mga gibati nga sakit sa among lawas. Please Lord, ikapa kami og labaw sa tanan Ginoo kung aduna may mga samad sa among kasing-kasing mga nangaguba nga relationship. Ikaw magahatag og hanay ug pahiluna nga ma-reconcile ang among pakigrelasyon sa among isigatawo, sa among pamilya, sa among ginikanan ug sa mga anak. Salamat sa imong pagkamaayo Ginoo ug Ginoo bless this person behind the screen na ilang maangkon ang kalampusan ug kadaugan sa ilang mga katinguhaan ug tumong sa ilang kinabuhi niining kalibutana. Bantayi sila Ginoo sa imong mga malumong nga pagbantay ug padad-i sila sa balaang manulunda nga maoy maga-protect kanila sa bisan asa man sila moadto ug sa bisan unsa man ang ilang ginahimo. Salamat Ginoo amo kining gitugyan ug gisalig pinaagi lamang sa ngalan ni Hesus. Amen.